Gisiradan karong adlaw ang Emergency Operations Center sa Cebu City Command Center human ang usa sa ilang mga contact tracer nagpositibo. Si Chelo Valiena sa report. Way ni usa sa mga kawani sa City Hall nga gitugutang mosaka unta sa ikaduhang andanan niini di nahimutang ang Emergency Operations Center. Adunay mga kawani sa City Hall nga aduna untay tuyo sa second floor apan gidid-an nga makasaka. Hinuon gitugutan ra ang mga kawani nga muadto sa ikatulong andana. Sa text message, gitataw ni Konsehal Joel Garganera nga dili pa siya makakanaog gikan sa EOC aron unta pag-atubang sa mga tigbalita. Adunay mga medical staff nga nagagikan sa Department of Health nga misud sa command center nga nagsulob og personal protective equipment. Pipila sa medical staff miingon sa GMA Regional TV Balitang Bisdak nga ilang gi-swab test ang mga staff sa EOC tungod kay mahimo silang second generation sa contact tracer nga nagpositibo. Sila si Cayetano Gorne Jr. sa Civil Security Unit o Ryan Teruel Security Guard pasabot nga gisirad-an na ang second floor o guay gitugutang makasakapap didto. Ato sa rampa. Rampa sila lagi. Na sila safe from sir. Pero ato sila rampa. Pero naman sila tungod nga na sila sa second floor so giswap so tan siguro. Wala itaw sakon. Ang kuara ang gaduty sa second floor ang makasaka ay tungod sa ilang swab. Samtang si Erico Butalid, guardia sa Cebu City Command Center, nga maoy gabantay sa laing entrance sa mga contact tracer, nga wa na gitugutang contact tracer nga makagawa sa EOC. Lahi ang agianan sa mga contact tracer ug agianan sa mga kawani sa mga buhatan sa City Hall. Pero sa may instruction nila nimo? Dili sa pa Dawson dito sa zone. Ora. Giandam na usab ka ganihang buntag ang kahimanan aron i-disinfect ang ikaduhang andana diin nahimutang ang EOC ug sa mga contact tracer. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.